morning. 1 minute, 37 seconds later. Nahinay lang karon kaya akong asawa. Natulog. Pasig. Malabayan tagkal dito. Ayan o, ayan o. Ano ko ito umpisa? Saan mo ito istorya? Oh no. Daw marunong mag-intro. Saan mo ang istorya? 1 minute, 37 seconds later. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Ayan! Ayan akong asawa, sige katawa kay ka. Load kesa na akong nagaway. Karon nauntuhan na gid ko sige una-una unsa akong i-intro. Napa akong anak ng sabak na. Ayan o, grabe na kayo kainit o. Grabe. Naglisod ko sa akong i-istorya ganina. Oh, anak, yung YouTube na bawal daw mga bata. Paano masabi? Si Daddy. Shout out. Bisag wala pa iga subscribe. Paglaban na dia. Ikaw na. Wow. Bawal daw nak, bawal ang bata nak. Hindi daw katawa sila. Sa mukha niya ang asawa, yung kasampanan. Abi, init kayo. Galisod. Init kayo kaya ha. Sa mga bintana, dool kayo ang ato po, gaga-reflect ang kainit diri sa among kwarto. O naami diri sa balay. Balay naman siguro ni kwarto siya, pero balay na. Oh, okay, nag-abang. Nagbagulbol ng asawa kay maglungag na daw kuno kog kamuti. Ngano kamuti man? Lisod pod. Wala na ibugas, naka-quarantine mi karon diri sa sulod sa balay. Oh my God! Wow! Wala tayong mabuhat, mauna gid na atong para matabang po nato sa gobyerno o sa atong mga kagsuunan. Ay pagsama mi wa koy ligo mi. Damay. Ay mo kung pakulawat. 3 hours later. Bitaw isa ra ko mayon sa inyo ha, ang purpose ra gyud nako ani pang good vibes lang gyud, tapos kung natay makita nga bag-ong pamagi or makatabang sa tuwa o learning din siya, learning. Siguro sa next vlog ko, dito na siguro na ako mahatag ang mga details, mga detalye. O, Paano masabi? kay kanimong good po mura siya impromptu ang nahitabo. Oh my God! Wow! Hindi pinaghandaan. Paano masabi? Diretso ba? Ayan, yun lang. So, salamat and God bless. Yun.